Namatay na sab niya tung Miyerkules sa gabi, Enero 8, ang inahan nga si Elizabeth Pancho Bato, 58 anyos, sa Isaac Robillo Hospital sa Kalinaning syudad, nga apil sa giunay og tigbas sa iyang 33 anyos nga kaugalingong anak nga si Jiki sa New Masbate, Barangay Inayangan, Kalinan District, Davao City, partikular sa Bato Compound niadtong Enero 3, 2025 sa buntag. Naigo sa ulo si Elizabeth. Apan unang gitigbas sa anak niadtong tungura ang iyang amahan nga si Ernesto Bato, 71 anyos, nga namatay human maigo sa abaga og tangkugo. Ang babaeng anak mismo sa mag-asawa nga si Eliza ang nagkumpirmang ngadto sa pulis sa Kalinan Police Station ug gipahibalo pinaagi sa text nga namatay na sab ang ilang inahan. Kahinumduman nga nadala pa sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC si Elizabeth ug pipila ka adlaw ang milabay na discharge kini sa ospital. Subay sa report, kalit nga naghuot ang dughan ni Elizabeth mong gidala siya sa hospital sa Kalinan apan gideklarang dead on arrival. Pagtuo sa pamilya sa mga biktima nga miunong na lang si Elizabeth sa iyang bana. Ana karon sa lokal nga punerarya sa Kalinan ang patayng lawas ni Elizabeth. Sumala sa anak sa mga biktima ay padad-on ang patayng lawas sa ilang inahan sa ilang balay sa Barangay Inayangan kung malubong na ang ilang amahan. Sa adlawng Domingo, Enero 12, ikatakdang ilubong ang padre di pamilya nga si Ernesto. Gipaabot pasab nga muli gikan sa abroad ug Masbate ang laing duha pa ka mga anak sa magtiayong biktima. Nakakustodiya na sa Kalinan Police Station ang anak na suspect nga nagatubang og kasong parricide. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.